Oops! Dili kini ang tipikal nga nawong sa groom sa adlaw sa iyang kasal. Kay sagad papogi gayud ang mga kinasal kay mao kini ang adlaw nga ilang silyuhan ang ilang gugma sa usag-usa. Sa kasalang bayan nga gihimo nadtong Pebrero 28, 2023 nga gipasiugda sa lokal nga panggamhanan sa Hinatuan sa Surigao del Sur. Usa ka talagsaon nga groom ang nakit-an sa katawhan. Gawas ni Mary Jane nga nakurat sa bag-ong tupi sa iyang bana usa ka gabi una pa ang ilang kasal. Matod ni Mary Jane, wala siya mahimo kay kasal na nila pagkaugma ug nakita niya ang tupi sa iyang bana nga gigastuhan og 20 pesos. Atol sa kasalang bayan, gitanaw pag-ayo sa photographer ug nihinatuan Mayor Shem Garay ang buhok ni Noel Adlawan ang bana ni Mary Jane. Tuod man, nahimong sentro sa mga marites ang gupit ni Noel adlaw sa iyang kasal ug nag-viral kini. Jane, unsay mong gibati nga katong sa inyong picture daghan na iniingon nga yuminaw Kiss the bird. One mom, kaning asin, okay lang ako. Nalipay ako nga naitao ka din na naitao di ay na nagpansin sa mga nga ingon na pang kuwan. Puro mas akong bana. Asin wala lang ma'am. Asin nagkatawa rami sa akong bana. Daghan ang nakurat sa panagway ni Noel Adlawan kay matod sa mga nanaway. Mura siyag syokoy ug ang uban nagsulti nga mura kini og langgam. Naapoy nagingon nga ang iyang nawong murag adis-adis. Gihimong katawanan ang ilang wedding photo. Nagpakasal kuno si Mary Jane sa kanawong ni Sanggoku ug dunay mga nag-ingon nga yuminaw kiss the bird. Apan, taliwala sa mga pagsaway, giatubang ni Mary Jane ang ilang mga bashers ug giingnan nga magbuot baday mo ug mao nay buhok sa akong bana. Gidepensahan ni Mary Jane ug mibaro kini alang kang Noel batok sa mga bashers sa social media. Among nakontak ang magtiayon nga tuwa sa hilit nga lugar sa Barangay Bakulin sa Hinatuan. Akong gipangutana usa ka tuig na ang milabay sukad nga gipanghimaraot sila. Kumusta na ba sila? Kuwan ra pud ma'am, sa reaction sa akong bana ning katawa ra pud siya ma'am. Okay ra daw sa iya. Bahala na ko ako sila ako na siya ipaki sa istorya sa mga tao nga gi nagsyukoy sa tudagan pa to gani gi. Kuwan, i-screenshot mga ganito na ako ma'am na sa akong cellphone. Wala ra ma'am, ningon siya na okay ra ko no. Wala siya ilabot, siya ipaki ko na sa ila ha. Ngalan ko na kagsyukoy. Usahay ma'am, usahay lagi. Oo, nakaingon ko ma'am na makatabang siguro na ma'am. Nakatabang to siya kay murag nagmaligon man ang among panagkuyog ma'am. Sumala ni Mary Jane, ang nahitabo ni atong milabayng tuig nakapaligon sa ilang relasyon isip managtiayon. Sa tanan nagbasa among picture atong kasalan ng bayan last year, February 28, 2023. Salamat sa inyong kuana, salamat sa inyong mga komento dito, bisan tudog na ay mga dili maayo. So, nagpasalamat gyapon ko kay nagmaligo na nga among panag-uban. Simple na nga nabuhi si Mary Jane ug Noel Adlawan sa Barangay Bakulin. Mangisda ug mananumog lagutmon ang ilang panginabuhian. Mag-uban mananom sa usa ka luna ug magtimbayayong sa trabaho sulod sa ilang panimalay. Wala nila gikaulaw ang ilang pagkatawo ang ilang panagway tungod sa buhok ni Noel. Ang mga pagsaway mas nakapaligon sa ilang panag-uban tungod kay ilang giatuban ang mga kritiko nga wala man lang gani nakaila kanila ug wala nakabalo sa ilang kinabuhi. Sa mga magtiayon nga dunay relasyon nga nag-atubang ug hagit sa panahon, dunay ipaambit kanato si Mary Jane. Para sa ako, ma'am, okay lang sa ako. Bahala na sila ug saway-sawayon nila ang akong gupit sa akong bana. Tapos kadaghanan dito gidaot-daot nila ang gupit sa akong bana. Ano ko nung nakigminyo ko anang ingon anak ko na ang gupit. So ako ma'am, okay lang sa ako. Murag naka-cheer up sa mo ang relasyon, murag nakahatag og kuan sa pagligon sa amo ang panag-uban ma'am na sa katong mga komento nila nga di maayo, especially sa akong pamilya ma'am. Akong pamilya po dili ay pud nila to ma'am, dili ay pud nila nga laki na akong gipakasalan ma'am. So nga ko ang kuan ako kay kong pasalamat sa inyo ha ma'am kay nakatabang mo sa amo especially sa ako ma'am, salamat kay ma'am. Tapos kanang kay ako mga ginikanan ma'am, di magud sila mo tabang sa amo ma'am kay syempre dili ay nila na akong nabana karon. So muna ma'am na murag sa akong bisan guys sa akong part ma'am sakit kay sa pati mga igsoon ko dili dawat akong bana. So na shock pud sila na sukot pud sila sa kuha kay ngano ko nung nagpadayon kong pakasal kay nung nato ko no iya gupit tapos wala ma'am wala ang giyon na lang nako wala mo mahimo gusto nako gigugman ako siya muna gikuan ako siya gipakasalan ako siya bisan pag inaapiyang na nagupit ma'am maora to ma'am.
Ang ilang balay nahimong puno sa gugma bisan pa man hangtod karon wala pa nadawat sa pamilya ni Mary Jane nga si Noel iya ng bana. Apan padayon nilang girespeto ang ilang ginikanan. Ang akong maitambag sa tanan basin ay gusto mo sundog sa gupit sa kumana or kuan wala ta mag kuan sa physically, wala ta magkuan sa itsura or ano sa siya, basta magkasinabtanay lang mo, okay na kaya na siya. Magkasinabtanay mo na kanang sa tanan-tanan inyong mga plano na magkahiniusa mo. Tapos wala may problema kung unsa ang hitsura. Ako para sa ako Ginoo ko. Dili man ingon nga as in nagkuan ko sa akong bana kay ingon na ang itsura, sugi pa kasalangan ako siya nisugot gani ko ingon nato iya attire, nato iya gupit. So sa tanan-tanan dira nga murag na medyo nawad anong baglaom siya sa specialist sa inyong bana na ang ilahang kuan, ilahang itsura or kuan di mo dapat ninyo na iaw nga ikaulaw. Dapat gani i-cheer up ninyo sila para magmalig-on ang inyong panag-uban. Wala man suportay sa ilang ginikanan. Apan dunay mga tawo nga mitabang kanila. Bisan sa mga pagsaway ug sa mga pagsulay, mibarog si Mary Jane ug Noel alang sa ilang gugma ug sa ilang pagmahal sa usag-usa. Nabuhong sa pagmahal ang ilang bugtong anak. Ang ilang balay, usa ka balay nga dunay kalinaw ug panaghiusa ug tuwa na himutang sa bukid. Dili man kini ang tipikal nga balay nga ilang gidamgo, apan alang kanila usa kini ka paraiso nga puno sa gugma ug pagminahalay ug dunay panaghiusa. Ang kanindot sa balay wala nag-agad sa hitsura niini, apan ang kanindot niini makita sa kalipay sa pamilya nga nagpuyo tungod sa gugma. Edit Kaduay News 10 Philippines. Stay safe.